Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maigsoon na nata sa ikakawhaag duha nga Domingo sulod sa tuig. Padayon tang gipahinumduman sa Ginoo sa angayng buhaton aron makasulod ta ngadto sa iyang gingharian sa langit. Busay ampo nato ang atong mga kaigsuunan, labi na ang atong mga leaders sa mga nasod nga magkahiusa o musunod sa pamaagi o hiyas sa Ginoo. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi sa atong mga proyekto nga tagbaon sad sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaloy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios, nagamahanan puna ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugangi ang among pagtuo ug sa imong way puas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Sirak. Anak, pagpaubos diha sa tanan mong buhaton, ug ang mga tao malipay niini, labaw pa kay sa mga gasa. Sa magkadako ikang tao, kinahanglan nga labi kang magpaubos. Unya ang Ginoo mahimuot kanimo. Ang gahom sa Ginoo dako, ug mapasidunggan siya kanila nga mga mapaubsanon. Walay sulbad alang sa mga problema nga ilaha sa mga tao nga mapahitason. Ang kadautan, migamot na diha kanila. Ang makinaadmanon nga mga tao, magkakat-on gikan sa mga sanglitanan ug mga pasumbingay. Mamati sila pag-ayo, kay buot man sila magkakat-on. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang matarong nagasadya ug nagalukso sa kalipay at ubangan sa Dios. Nalipay sila ug nagasadya. Awiti ang Dios, awitig pagdaig ang iyang ngalan. Ang iyang ngalan, mao ang Ginoo. Ang amahan sa mga ilog, ug tigpanalipod sa mga balo. Mao ang Dios diha sa iyang balaang puloy-anan. Ang Dios nagahatag og puloy-anan sa mga biniyaan. Gipagula niya ang mga binilanggo ngadto sa kagawasan. O Diyos, imo
hagagdaghang ulan ang imong kabilin. Imong giuli ang yuta sa diha nga kini nahimong aron. Ang imong mga panon sa kahayupan nagapuyo ni ini. Sa imong kaayo, O Dios, gitagana mo kini alang sa mga kabos. O Dios, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy alang ang kabos. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay wala ka mumuduol sa usa ka butang nga mahikap ninyo sa nagdilaab nga kalayo didto sa bukid sa Sinai, sa kangitngit, sa kangiub ug sa bagyo, sa lanog sa trompeta ug sa usa ka tingog sama sa gibuhat sa mga Israelita. Sa pagkadungog sa mga Israelita sa maong tingog, nangalyupo sila sa Dios nga muhunong naunta ang maong tingog. Hinunua ang giduol ninyo mao ang bukid sa Sion ug ang syudad sa buhing Dios, ang langit ng Jerusalem, uban sa linibo ka mga anghel niini. Miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga kamagulangang anak, kansang mga ngalan na hisulat didto sa langit. Miduol kamo sa Dios, ang maghukom sa tanang tawo ug sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Miduol kamo kang Jesus nga maoy tigpataliwala sa bagong kasabutan ug ngadto sa gisablig nga dugo nga nagpaila sa mas maayong mga butang kaysa dugo ni Abel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manang sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon ug ang mga tawo naniid pag-ayo kaniya. Namatikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Busa iyang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan, kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo, og ang nagdapit kaninyong duha muduol og muingon kanimo, siya'y palingkura diha. Unya, maulawan ka og mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua kung dapiton ka adto lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo muduol og muingon, higala, balhin ngari sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini,
kapasidunggan ka atubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas, ipaubos, ug ang magpaubos, ipataas. Unya mingon si Jesus sa nagdapit kaniya, kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala o ang imong mga igsuon o ang imong mga paryente o ang imong mga dato nga silingan, kay sila mo balos pagdapit kanimo og sa ingon niini ikaw hibaslan sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, maoy dapita ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga piang ug ang mga buta, ug mabulahan ka kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan kara sa Dios, inig kabanhaw sa mga matarong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ako nang gibalik-balik din higsulti, kamo nasayod sad mo ana nga ang kalibutan karon giharian sa stressful emotions. Daghan kayrong mga tao nga maglisod nagkatog, maglisod og pahuway. No. Ani agi na nimbagay ni rong uban din eh. Nya unsa may hinungdan niini tungod ni sa atong pagka mapahitason kana bang garbo ambot makatog makagtarong rong taga Ukraine, taga Russia, kaning na nagubat nga mga nasod. Nganong nagubat man tungod sa pagpataas. Muna karon ang pagtulunan sa Ginoo nato sa unang pagbasa gipahinumduman kita ni Propeta Sirach, ang Ginoo migamit niya sa pagpahinumdum nato nga magpaubos gyud ay ta. Mag-anam kuno tag katiguang, mag-anam tag kadako, mag-anam tag kadato, mag-anam tag ka-successful, musamot gyud unta nga mag-anam tag paubos. Na wa gitay stress ana. Gi ko na be, lingi ang imong tupad. Pangutan ay na stress ka karon. Pangutan na. Imong tupad ba ing na gikapoy ka sa imong kinabuhi. Ana, gikapoy gani kas imong kinabuhi, mga bana, gikapoy na mo sa inyong asawa, mga asawa, gikapoy na mo sa inyong bana, mga anak, gikapoy na mo sa inyong ginikanan, mga ginikanan, gikapoy na mo sa inyong anak, mga parishioners, gikapoy na mo sa pare, siging baligya aning slat, ang pari sad gikapoy sag paabot nga mopalit mo, sad mo'y palit-palit. Gikapoy na gani ta pasabot ana, mapahitas-o na ta. Kana bang tumano nato, gusto natong matuman ang atong gusto, dili ang gusto sa Ginoo. Muna diri sa atong Ebanghelyo ingong Ginoo, ay gyud mo pagpili ug asa mo lingkod ug motambong mo kumbira. Muna dinis atong simbahan ato nang gi-practice na atay mga asherites. Nga naman, sila'y musulti ninyo asa mo palingkoron. Kadtong nisunod sa asherit o asa palingkoron, congratulations, mapaubsanon mo. Kamong nagsupak-supak, nga di gyud mo sunod sa asherit, mga mapahitason mo. Adto mo padong sa impyerno. Ngilingi ako sabi mong tupad, ing na ang asherit gabuot nga anhi kalingkod. Ikaw na, pangutan ako no ba, na ang asherit mo'y nagbuot nga anhi kalingkod. Sige na. Ang wa mulingi, mga mapahitason. Oy, mga masinupakon kay ta, simple na kay nastanan, paglingkod ra na, pero dako na kay nagkahulugan. Muna si Kristo, naniid siya sa mga tao nga niadtos kumbira. Sa ila palang pagpili sa ilang lingkuranan, nahibaw na si Jesus nga kani padong na nis impierno. Munang iya gyong gi-pick up ang maong kinaiya. Kay kani manggong pagka mapahitason mga igsuon,
Mupili tas atong gusto. Ang mapaubsanon, mudawat unsay ihatag niya nga wa gyoy reklamo. Mao na siya. Kamo karon niyang nanimba dinhi. Unsa man mo, mapaubsanon o mapahitason? Kinsay moingon mapaubsanon siya, taas ang kamot. Kana bang humble ba? Humble. Mapaubsanon. So ang tanan nga wa mo isa, mga mapahitason. O siguro gyud kung wa gyud mo'y tinuod nga kalipay, wa mo'y tinuod nga kalinaw, wa mo'y tinuod nga katagbawan. Bisan gani inigpanami ninyo, di mo malinawon nga magtan-aw sa inyong naong. Luos lamog pangusab. Nga naman, wa man mo mudawat sa inyong naong. Kana naong pa lang na nimo, samot na ng naong anang tupad nimo. Maglisod yung kagdawat kung di ka kamaong mudawat sa imong naong. Nabitay uban karon, maingon din, sus, galinya diha ang mga request pader, tabangi ko kay ang akong mga anak, mga eskwela na, face to face na, wa gyud taw ko ikapalit uniform, wa ikapalit notebook, mga materials para sa eskwelahan, daghan sa kay gi-require ang mga maestra, sige, daghan kayong ipang-require, hasta pa baunanan, hasta pa yung anak. Sige, linya diha ngayo og suporta. Naku mo pa'y minus kayong kolekta inyo pag inipangayoon. Nganong di naman lang yun mumudawat nga aning tuiga, dili pagyud kaya ang pagpaeskwela sa mga anak. Ayaw pa eskwela ha. Papunduha dias balay, wa kay gastuanan ng uniform, wa kay gastuanan nga kon patabanga sa mga buhat sa balay, pagpanglimpyo, maggarden, manguma, ana, mao'y buhata. Ayaw pa eskwela usa. Si Jesus gani, wa man gani ka eskwela, hangtod na lang namatay, wa man gani ka eskwela. Nga naman, nidawat man si Maria o si Jose nga di gid nila kaya ang pagpaeskwela sa ilang anak kay perti man nilang pobriha. Gidawat na nila. Pero unsa may gibuhat sa Ginoo sa ilang pagkamapaubsanon nga pagdawat, wa ka eskwela si Jesus, nahimo siyang man of wisdom. Grabe kaayo ang iyang kahibalo nga nasyak ang mga tao, hastang mga high priest, hastang mga lawyers, nasyak diin man siya ani nga anak ra maning Maria ug ni Jose. Nganong may man kaini siya, wa may makatumba sa iyang kabright o sa iyang gahom, hastang iyang mga pulong, grabe man kayo ang gahom. Gikantos Ginoo, ngano man, mapaubsanon man, mudawat man. Tanawa ka mong mga asawa, nga di gin mudawat anang inyong naong, sige gimog pagwapa, pasiksi. Tanawa, di ba ka ng inyong bana, mapulaan gina ninyo. Ingkaw niya pa dirog, din alang sa gimimang nguan sa among naong, mong sakot o kapuol, testingi. Testingi ba? Nya balika unya kog napulaan imong bana, kay total niya masad ko, nga mutambag ninyo, no? Mutambag nga kanang imong bana mao nang napulan sa imong naong nga natural kay nga naong nga hinatag is Ginoo tungod kay yawan na kanang mga bana nga mapulan sa naong sa asawa nga natural kay naong ilag yung pasiksihon, pakita-kita ginang dughan, pasyurton anang hubo kayo, nya paangkas-angkason des ilang motor nga nag-igwad na ingon ana, hastang pari nga nagsakay nga nagtinarong nagrosaryo in taon, maputol ang rosaryo. Kapila na nas Edgar ni katawa kana akong driver nga naman ko unsa naman agaroy mas Edgar maputol mang maghimaya ka Maria na to ani pa sige magrosaryo mamiglayo mig adtuan inigsugo dig sakay ana sige ko yung Santa Maria inahan kasi mukalit mag-overtake diri nya gaigwad perting ko ana may ra ba untag bati nga nindo trabasan. Mga pagarbuhon mong dagko, di mo kamaong mo tago anang kuan among lanoon ta. Ug mo nay naka-stress karos kalibutan. Mo na gipahinomduman tas ikaduhang pagbasa nga miduol ta sa tigom sa mga santos, sa tigom sa mga anghel, sa tigom sa mga tao kansang mga pangalan na suwat dito sa langit.
Pasabot kini ding atong pagsimba matag Domingo, mao ni pagpakita nga nagpaubos ta at tubangan sa Ginoo. Miangkon ta nga kun wa siya, wa sadtay mahimo. Muna dinhi sa simbahan, sunod mo sa mga asirets. Ug unsay giwalis pari, paminawon. Matud pa sa unang pagbasa, ang mga taong mapahitason dili maminaw sa isultis Ginoo. Mo nang digid sila makat-on. Pero ang mga tao kunong tinuod nga makinaadmanon, maminaw sila sa isulti sa Ginoo. Kamo, naminaw mo ron ako. O, naminaw mo sa Ginoo. Ako may mouthpiece sa Ginoo. Kung sa may gisultis Ginoo ron ninyo, magpaubos. Kinsa man ang mapaubsanon, ang musunod sa awhag sa Ginoo. Kung sa'y giawhag sa Ginoo, palit mo slat. Nga naman, kay matod pa diri sa atong Ebanghelyo, kung kamo magkumbira, ayaw dapita ang mga dato nimong mga silingan, mga igsuon, o mga paryente, o mga higala. Kinsa may imong pakanon, ang mga kabos, katong dili makabaos ninyo. Kung mo palit mo slat, wa gyud mo'y madawat, bisag gamay na lang ticket. Bita de mo ingon ako, pader, nipalit kog slat, kanira de ang resibo mo ihatag nako. O nga naman siya, ay abi bagod na kog na ticket unya mag-raffles ba unya human mudaog ta nako. Mao din na imong gipaabot, dili. Wa jud kay mapaabot bisag gamayng item. Sa kalain sa daan na pader no. Nako, di man gyud namo i-announce ang imongan. Ngano man na pader? Nako, aron dako kag ganti didto sa Ginoo. Ang iyang ihatag nimo divine unity, prosperity and satisfaction. Dili ni kabaylag sapi. Bisag pila pa ka milyon o kabilyon, di gyud na nimo mapalit ang kahiusa, ang kanang kalambuas kinabuhi, di na mabayrag sapi. Bisag pila pa ka bilyon, trilyon ang atong gamiton, di gyud mo lambo ang kinabuhi kun way Ginoo. Labaw na gyud ang satisfaction. Di ba? Mingo sa mao din na pader nako. Sige, palit og maayo. Ngana. Niya sa may nahitabo sa mga namalit. Nakasinati aning tulo. Nya katong namalit nga nagkinahanglag baos, wa kasinati, nagyaw-yaw, niingon man gani, din adyo ko mo usab og palit. Ano ba? Kana ra di ay o ba din adyo ko mo usab og palit. Pero ang nakasinati, nangaadik gasigig balik-balik og palit. Kinsa ninyo dinhi ang nakapalit nag-slat asa kamot? Tanawa, di bawa katunga. So karon kamong wa pa kapalit, unsa inyong buhaton? Tistingig palit. Nga naman, gikan sa Ginoo ang inyong madawat nga baos. Matod pa diri sa atong Ebanghelyo, kung kamo muhatag unya dili mo baslan paglipay kay dako ang ganti nga inyong madawat gikan sa amahan. Karong September 5, manghatag tagbugas, mga 2,000 families, labing minos ang atong hatagan din sa atong parokya. Para na sa atong pagsaulog sa atong 9th Foundation Anniversary. Ikasiyam na ron katuig nato karong September 5, isip parokya ni San Vicente Ferrer, Paris din sa Liluan. So manghatag sa tagbugas. Muna hangyoon ta mo na kamong naay mga ekstrang bugas nga tag 5 kilo. Kana bang isoda ng kuan ba kanang sako-sakong gamay. Ihatod na diri ato nang i-distribute ika September 5. Nya disan mo ganahan nga mo bit-bit gyud, palit lang mo slot sa atong San Vicente Ferrer Miraculous Power. Ana. Tag 500 per slot. Ang mupalit ni ini, naghatag mo ngadto sa labing kabos, pinaagi dinhi sa simbahan. Way mo baos ninyo. Pero ako gid mong siguroon pagsulti, dako kayo ang gahom sa Ginoo nga ipaambit diha ninyo. Miraculous power. Ngano man, tungod kay nang hatag mo sa dili makabaos nganha ninyo. Kung mo palit sa mugdops dinhi,
Dili sad mo baslan. Pero dako kay mo mahatag madawat nga grasya tungod kay ang simbahan nga nagkinahanglan rog dako-dakong lugar atong kumbento, mga social hall para tigumon ang mga tao, para palambuon ang pagtuo na himong kabus. Di watay capacity paghimo ani. Muna ang atong DOPS na natay halin na 3,258 as of yesterday, nya naapay 51,742 ka slots nga wapa mahalin. Pero ato gyapong pakpakan ang namalit. Pakpak. Natatsa ko atong usa din hikalula nga hapit na mo 80 years old nga nipalit og slot. Nya ingon siya, pader, nipalit ko og 7 ka slots. Nako, nindota gud siya, pero di ni ako pader. Ako ning gikan is akong mga anak og sa akong mga pag-umangkon nga nagtrabaho na, akong gingnan pamalit mo, ako lay hato didto. In short, na maligya siya, nahimo siyang poser. Kung sa drogas pa, poser siya. Nya karon kay nipalit naman siya, pinagis iyang pagka-poser, daghan naman siya na invite, gitagaan sa siya sa Ginoo, nahimo na sad siya rong user. Na siya. O ikaw, user ka, sa to pa nipalit ka gikan sa imong kwarta, pag poser sad, aron nga ang uban nga upakapalit, makapalit. Nya og mao kini ang atong pagpaambit sa grasyas Ginoo. Ayaw siyag tiguma diha lang nimo, ipaambit ngadto sa uban. Ikaw ra day nagkinahanglan og divine unity, prosperity and satisfaction. Ikaw ra day nagkinahanglan og miraculous power. Dili, daghan kay diha. Nya imo na lang na silang baligyaan. Baligya mangitanang para food supplement, para kunuhay mo muhimsog ta, para kunuhay mabatan-on ang imong naong, kana pa bang makapalangit? Di ba? Kanang inyong gibaligya diya, networking, wa man ay siguro, daghan man kayong namaligya para muhimsog ang lawas, nangamatay man noon. Daghan man kayong gasigig paputi is naong, di naman on ganahan mo tanaw sa init, hadlok naman, kay ilang naong nangadaot naman. Di ba? Di mo to. Pero mamaligya ka, grasyas Ginoo. Pasabot ba, mo paambit ka, imo silang imbitaron nga mo apil dinhi sa simbahan, mo apil dinhi og tampo sa simbahan, sa ilang mga bahandi, gagmay dagko, maka-experience na sila og bountiful graces nga dili na nila ma-explain sa kinabuhi. Ang ila ragyong masulti, mo ingon ragid sila, katong tubag na to sa salmo ba? Unsa man to? Mo ragid ni ilang masulti, o Dios, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. Makailata nga kabusta, apan gihimuan ta og nindot nga puloy-anan. Kini nga tong parokya, kabus man ni kaayo, pero tungod sa mga tao nga naminaw sa Ginoo og nagsigig hatag dinhi, nakighiusa nato, tan-awon ron ang ato dinhing parokya, ang kanilang atong parokya ba, mura na siya og nindot nga puloy-anan. Di ba? Nya nakapaambit pa kita ngadto sa Kapilinya. Na nindot sa kayong Kapilinya to San Remigio, ang sa Our Lady of Fatima nga shrine. Nindot sa kay tan-awon. Ang ato sa to mga slat-slat dito, nakapaambit sa ta dito og mga 41 million. Ang kang Bishop Chupilo Kamumot nga selebrasyon, Thanksgiving, 7 million to ang budget, nakatampo sa ta dito mga 6 million. Ang diha sad sa Manghilaw karon nga parish, nindot na kay sila Kisami, San Pedro Kalungsod nga parish. Manghilaw ba Danau? Tanawa nyo ila Kisami, nindot kayo. Nakatampo sa ta dito mga 981,000. Dihas Garing, San Isidro Labrador, na naroon sila gitukod nga bell tower, nindot sad na. Nakatampo sa tadiha ron og mga 1 million. Gikan na sa atong slat-slat, kadaghan ang mga puloy-anan dieng natukod sa Ginoo.
Diha sa atong kanang San Fernando Rey, kanang atong Mother Parish, sige man aron ilang renovation diha, ilang project, ni commit sa ta diha og labing minus 100,000 kada buwan hangtod na sila mahuman or hangtod ko mabalhin dinhi. Na itong commitment. Ano pagidaghan atong ipanghatagan, apil na ni mga bugas, kana mga balay nga atong ipangkuan, kana nag-eskwela, na ospital, daghan kay mga igsoon. Unsa man ni siya, mao ni ang buhing timaan sa atong pagtuo nga naa sa simbahan. Nya ato ning padayonon og kamong tanan nga niapil niini, congratulations. Ipataas mos Ginoo, tagbaon mos Ginoo. Yang ato lang buhaton, mapaubsanon tang musunod sa iyang mga pulong. Sige, katong musunod, manindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, may konsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa atong pagpangalyupo ngadto sa Dios, malaumon kita nga iyang dunggon ug hatagan ta sa iyang mga grasya, busa moingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong obispo, sa kaparian, ug sa mga diakono, nga makalahutay sila sa pagpangalagad sa katawhan sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga pangulo, sa mga kanasuran, nga makabaton sila sa kalinaw, sa unahuna, o kasing-kasing, aron mahimaw silang tako sa pagpangalagad, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanato nga makabaton na sa tinuod nga espiritu, sa pagkamapambiton, nga wala magtinguha, nga daygon, ni magapas balos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon sa Dios nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanila nga pinaagi sa kamatayon, gitawag ngadto sa langitnong Jerusalem, nga sa katapusan mahilakip na sa mga anghel ug mga santo sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, sa kaangayan o grasya, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa ato kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong kining santos nga misa magadala unta nga ri kanamo sa imong panalangin ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang, madako siyag magamay, imong mga binuhat, ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan o gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tananiyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tananimong mga binuhat pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo nga gidaig o gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan.
Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Yes, be with you. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Malig-on unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagka-dako atubangan sa Ginoo, greatness in the eyes of God. Ang ato lang buhaton, magpaubos lang gid ta dinhi sa kalibutan. Maminaw og mutuman sa Ginoo. So salamat sa mga tawo nga naminaw og nituman sa pag-alagad sa Ginoo. Ang nangalagad nato karon ining misaha diha sa gawas, may pultahan dinhi sa sulod, ang atong mga lektor, salmista, ang atong mga spirits, love offering assistants, Eucharistic lay ministers, ang atong PIMAG, ang atong mga sacristans, ang atong mga IT, ang naglimpyo sa atong simbahan, nagdecorate niini, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, o ang naghimo sa ilang formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Gilbert ug Mrs. Cheryl Panong and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat sa Ginoo. Update sa atong mga slots, sa atong slots nga dopes para sa atong pagtukod sa atong bag-ong kumbinto o uban pang mga multipurpose hall. Ang atong halin as of yesterday niabot akong kaingon kaganiha 3,258 na apay 51,742 ka slots nga available. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Nya aron dali ning mahurot, mag-pusher ta, no? Mag-user og mag-pusher. Pamaligya mo kay daghan ang grasya nga gitaganas Ginoo para mamalit. Kanindot unta next week di na ni 51,742. Ba ang nindot unta next week moingon na lang ta 1,742 na lang ang nahibilin. Kay daghan daing na maligya niini. Daghan-daghan baya gitag mamaligya. So sa ato sang special nga slot ang SBF MP para sa atong 9th anniversary karong September 5 para atong ipanghatag og bugas sa atong mga kabus nga mga parishioners. Ang atong gibaligya 2,000 ka slots, tag 500 per slot. Ang atong halin as of yesterday 525 slots. Napay 1,475 slots nga available. Pakpakan sa nato ang namalit niini. Kotobra ni karong September 5. Haron ato ra gyud gamiton para sa atong anniversary. Ang ato sang report sa financial status sa atong parokya as of July 31, 2022. Beginning balance 859,963 pesos and 59 centavos. Ang total cash receipts for the month is 12,309,588 and 35 centavos. Ang total cash disbursements is 10,377,701 and 93 centavos. Ang atong ending balance as of July 31 is 2,791,850 and 1 centavo. Salamat kaayo sa mga manggihatago natong mga kaigsuonan. Pakpakan nato ang tanan. Mga
territorial o online parishioners. Salamat kay ninyo. Unya, gamayng pahinomdom na hinomdomi nga ang misa duha ni ka bahin. May two main parts. Ang liturgy of the word or liturhiya sa pulong o ang liturhiya sa Eucharist, the liturgy of the Eucharist. Dili gani ka makaapil sa liturgy of the word, dili ka dapat moapil sa liturgy of the Eucharist. Nya mas nindot gyud makaapil gyud ka sa tibuok gikan sa liturgy of the word o sa liturgy of the Eucharist. Kanusa magsugod ang liturgy of the word sa entrance hymn. Asa matapos sa prayers of the faithful or kanang pag-ampo sa katawhan. Kanusa man magsugod ang liturgy of the Eucharist, inig offertory, kanang offertory, andam sa mga gasa. Kanusa matapos, inig final blessing, ikanta sa final song. So nindot yun, musimba ta, makaapil ta aning tibuok. Nya akong usbon, di gani kakaapil sa liturgy of the word, ay na lang sag-apil sa liturgy of the Eucharist kay kauban man ni silang duha. Di man pwede nga higugmao na to ang Ginoo gikan ra sa agikas hawak padong sa ubos. Iapil sa dang-o padong are. No. Kamo mga bana nga maghigugmaon niyo yung asawa kutubras liog. Iapil na lang pud ng tanan og higugma. Ana sa na ang Eucharist. Salamat kayo. Nya ayaw mo kalimot sa paghatag sa inyong love offering para sa atong upkeep sa atong parking. Salamat kay ninyo ana. Nya ayaw na ipanglamba ang atong mga ludhanan, hinaya na pag pakli ha. Napag-iuban nga mulamba pa. Ato lang yun ang anam-anamon o katon. Congratulations sa atong mga children na wa gyud magsaba-saba. Mga behave kay sila. Atong pakpakan atong mga children. Balik-balik puhon ha. Binuotan gyud kanunay. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.